pasyar. Ito mo bra di balay, pasyarin ka man. Oh, kumare. Da ka. Monika, lukatan na tatari daw. Ay, sige, kumare. Tiro-tiri daw yun, bigat na lukatan. Tugaw akong kumare, ha? I mean, mare, tugaw kalat pa. Ipagpabalay mo. Kanayon kami dito balay. Sa akin kumare, pasyaring, mo, brak naman yung balay, so pinasyar ka. Nilakay mo nga eh. Parin, dajay, kwa. Farm, madam mga papaburas ti, kwa, patatas. Pakimayat, paapit kayo ti patatas yun. Kasi kami, di maismigit, baka no, kwa. So, marunupay lang ang Domingo. Among nga kumare, no, kwa, no, kalkali nakti patatas. Malaglagip ko tay latig nila kayo. Apay mo kumare kasama ti bagbagami. Kilad da kami. Ama nagpaiso kumare. Agkat katawan ano ka no kalkali. Apay kasla patatas ti katakil ka diti latig nila kayo mo. Kasi ti kadungrit na. Ay naku mare, agbala ka tila da magbagam. Kinilakay mo. Damdama, ngunit dahil ka.